Usa ka resolusyon ang gipasa sa Davao City Council agig suporta sa panawagan alang sa immediate release ni former President ug Davao City Mayor-elect Rodrigo Duterte. Sumala sa mga konsehal ang maong resolusyon agig suporta sa apela ngadto sa International Criminal Court nga aprubahan ang hangyo nga hinanaling pagpagawas ug repatriation ni FPRRD gikan sa The Hague sa the Netherlands pauli sa Davao City. Usa matud pa sa mga rason ang humanitarian consideration tungod sa edad ni FPRRD nga 80 anyos na ug ang judicial ug jurisdictional grounds. Nakatakda sab nga hatagan og kopya sa maong resolusyon ang Embassy of the Philippines sa the Netherlands, ang lead counsel ni FPRRD nga si Attorney Nicholas Kaufman, Office of the Vice President, Interpol ug uban pang ahensya. Hangtod sa karon wala pay gipagula nga desisyon ng ICC kalabot sa gisumite nga hangyo alang sa interim release ni FPRRD. Una na nga giduso sa Senado ang resolusyon nga awhagon ang gobyerno sa Pilipinas nga mohimo og lakang kalabot sa house arrest alang kang FPRRD sa Philippine Embassy premises sa the Netherlands inay sa ICC Detention Center. The people of Davao elected him, so we are just appealing. The other one, Your Honor, is now 80 years old and currently facing significant health challenges which require immediate and appropriate humanitarian consideration.